The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119, 105, the word or your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos chapter 8 verse 11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Colossians 2, 6-7 says, so then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. James 4:14, what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong susihon kun ana makitay mga sala nga ato pang gihambin diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlos kamatuoran, dili siya makalihok agigtuman sa iyang papel nga patinaw kanato sa kamatuoran. So kini mahimong babag kun dili nato kini hinganlan ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9, nagatugon ka natong mga anak sa Dios. If we confess your sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala na wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision you can make in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3 nagaingon usab, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilong magandam tas tong kaugalingon, magampo ta. Heavenly Father, we thank you once again nining inasab nga higayon nga magapahimulos kami sa imong grasya pagtuon sa imong kamatuoran nining adlaw
Salamat imo pa kaming gipabuhi. Kini grasya gihapon ug amo kining gipahimuslan bisan dili kami takos. Salamat o Dios ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini o Dios. Nagaampo kami nga kini mahimong panalangin kini among pagabuhaton, pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Panalangin usab kini among mga followers, mga subscribers, ang among mga isig kaigsuon na mo diha kanimo nga fellow believers. Hinaot nga imo kaming lamdagan og kami mga kat-on og dugang gikan sa among pagtuon sa imo mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga kahigalaan, mga igsuon diyan ni Kristo, mga subscribers. Welcome. Anihan sa kita. Grasya kining tanan sa ako nang giniingon og aniya pa kita magadupot. We are still concentrating on our study which is entitled The Real Keys of Success in Life. Matuod nga mga inunta mga yawi alang sa atong kalampusan sa kinabuhi. Yes, o ato magitunan nga dili man pinaagi sa not through the steps suggested by secular books like How to Win Friends and Influence People. Dili kini mao nga atong giduputan sa pagtuon, kini bahin kini sa plano sa Dios nga gikinahanglan nga atong susihon o sa ingon niya na makatuman kita sa unsay giplano sa Dios atong kinabuhi. O kini ato lamang makatunan ang iyang plano sa atong kinabuhi nining atong gibuhat sa pagtuon sa iyang pulong. Gusto? Okay, so padayon kita ug atong manggi isgutan na ang pipila naman how many keys of success in life nga atong gisgutan. Una nini, get saved by faith in Christ alone. Number 2, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Unya ang una, get saved by faith in Christ alone, Acts 16:31. Ikatulo nga key of success is that we prioritize God's Word. We have to expose ourselves to doctrinal Bible studies like we are doing. O daghan diha sa gawas ang mga Bible study nga doctrinal. Bot pasabot nga gipasihan lamang kana ang kamatuoran o it's kanang pagtuona, pagtudlo sa may gasa sa pagtudlo, nagatudlo siya based on the original languages. Kung ang atong method sa pagtuon, gitawag na to og ICE method, isagogical, categorical, and exegetical nga matang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung naibaw na kaunsibot, pasabot nga na. I don't have to explain again. So mao kana nga aniya magita siya tulo og kay ato manggibasihan kining tugon sa Dios des Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ana usab nimo basa ka na sa Lucas 12:31. So unyang ikaupat, okay, aniya magita sa ikaupat nga kanang punto ipahiluna ang atong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. We have to organize our life around God's Word. O ako ang yatagan sa kanang memory aid nga Operation ROTMPP. Na mga nung ato maningibalik, mo lagi na balik-balik tani ini aron. Di na gyud nimo kalimtan kana. Mo sink in gina diya sa imong alimpatagan sa imong kalag. Okay? So you have to, or we
we have to organize our life around God's Word. O katong Operation ROTMPP, ato man ang gihuban nga, routine, organized life, true scale of values nga maong pulong sa Dios, making good decisions from a position of strength, nga gikan diha sa atong kanang dapit nga puluyanan operational divine sphere, God's power system. So diha kita makahimo sa husto tukma maayo nga mga desisyon basta nata sa sod. Kay kung tuwa tas gawas, kung tuwa kas gawas, automatic naman nga tuwa ka sa dapit nga may gahom ni Satanas. Og duha ka na ka dapit, CD1 o CD2. CD1 nga mao ang arrogance complex, o CD2 hatred complex. So tuwa ka dito kung muhimo kag bisag unsang desisyon nga imong himuon, sigurado nga kanang maong desisyon sayop, dili maayo o kanang dautan. So ikaw ra pud ang mahiagom sa resulta niya. And you know what I mean. So ang sunod mao katong P, duha man ka P, persistency, pagkamalahotayon, o perseverance, ang pagkamapadinayonon. Okay? Mahimo nagbali-balihon nato. Persistency ang imong masigihon. Okay? Malahotayon. O ang persistency ang imo ng of course, like I said, they are synonym. Kaya mo ka na ikaupat. Ang ikalima, mao na ang paggamit nato sa God's 10 problem-solving devices. Nainumdum pa ba ka? God's 10 problem-solving devices, RFFG, DPIHPO. Mao na itong memory aid. So, kung ma-memorize na ka na nimo, dali ra ka maka-hinumdum. Unsa mang R, rebound. Unsay sunod, F, feeling of the Holy Spirit. Sunod nga F, faith rest drill. Ang G, kanang grace orientation. Ang D, doctrinal orientation. Ang P, personal love for God the Father. Ang I, impersonal love for all mankind. Ang H, mao kini ang sharing the happiness of God. Mao niyang kanang inner happiness, perfect kind of happiness nga iya sa Dios. Ug ato na kining maambit sa diha nga mogamit kita niining 10 problem solving devices. Sunod ang letra nga P, personal sense of destiny, ug ang O is the occupation with the person and character of our Lord Jesus Christ. So mo na ikalima. Karon ang ikaunom, mao ni atong gihisgutan kagahapon, mao ni atong gibiyaan. Claim God's promises every single moment of every day. Mao ni ikaunom. Kay sa diha nga amuangkon kita og atong kanang gamiton o atong tuhuan, of course. Di man nato magamit kundi nato tuuhan. Once we claim God's promises every single moment of every day, this will lead us to occupation with Christ. Namo na. Numdum ka itong occupation with Christ, mo na ang ikanapo nga kanang 10 niyadtong 10 problem solving devices. Okay? Now karon bahin niining claiming God's promises every single moment of every day, ayaw gyud kalimot sa mga punto nga atong kanang ipanghisgutan. Ayaw na gyud kalimti. Kay kita God mga magtotoo every single moment of every day. Nakatubang kita og kanang gitawag nato og angelic conflict, kanang langit nung away
o kanang espirituhanon nga gubat. It is inner. O nga atong pangunahuna mo'y of course mo'y atong gamiton sa pag kanang asdang na niya na. You see? O it's presume nga kanang imong panghuna-huna na puno na sa doktrina. You see? Kaya naman nato kuha ang doktrina inigamit na nato kung naanay mga pagsuway, naanay mga kalisdanan, pagpiit sa kinabuhi, then mo kanay atong kanang hulbuton na yon. Gikan sa itong una-una. Sabtagin na. Gikan sa itong una-una. Kaya kining atong gitpangtunan, pundo mo nato sa itong panguna-una. Kaya itong una-una, mo kini ang natad panggubatan ni ining maong gubat. Kasabot ka? This is the kanang battlefield. O nagatubang kita nining awaya moment by moment. Ginamit ang atong mga kanang faculties nga gihatag sa Dios kanato nga ang atong gamiton ang iyang free will nga gihatag nganhi kanato. You see? Our free will. Kini grasya man na nga giatagan ta sa Dios. Kining tanan grasya. Iya maning planos kaniya tunga pagyod ang mabuhat ang tanan. You see? So, ang mando sa Diyos, das Episos 6:11, unsa may gisulti diha. Kung bahin ining atong giatuba nga langit ng away, spirituhanon nga gubat. Na sa Ephesians 6:11, put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. Kaya ang nagunag yun itong kaaway mo man si Satanas, ang yawa. O niya gawas pa, usas mga kaaway na ito, kining kalibutan. Of course, hindi ning kalibutan itong ipo. Ang sistema nining kalibutan na. You see? Dili man iyahan sa Diyos, iyahan man ng Satanas kasi siya may nagduma nining kalibutan na. Gitugutan man siya sa Diyos sa pagduma nini. O niya ta mismo sa iyang teritoryo. Nansam na nimo pagdaog kung bahin nag espirituhanong away nga ang imong hinagiban nga magamit espirituhano naman. Nga kini nga itong ipangtunan mga espirituhano ni. In fact, mo na mga hinagiban nga sangkap sa Diyos kanato, mga itong maggamit sa unsa mo na pag-asdang nila. Di man tamudaog tinawhano na ito gamit wa. Di mada. Kay wa man ta makig-away pinagi lang sa unod o dugo. Dili. It's not. Espirituhanon maning away mo na sige na itong tuon ang pulong sa Diyos kay mora ni ang full armor of God. Ephesians 6:11 ay nakalimti. Put on the full armor of God. Isulob aron that you may be able to stand against the schemes of the devil. Okay? So, we cannot afford to be casualty in awaya. Kundi we become victorious. Madinaugon. So, mao na nga ang mga katawhan ko karong panahon na sa ato nang ginaingon nimo unsa wa na magkadimao ang ilang mga priority. Ang pasabot niya wrong priorities. Bagang duot sa katawan. Apil na mga magtulo, mga igsoon na itong mga magtutuo. Kinsa man ni sila. Mga magtutuo, mga negatibo. Huwag gana, huwag panahon, huwag tinguha mo tubo, huwag gugma, huwag kainit, wala. Mudayo na sila balibad kung imo na silang kanang dapiton nga kuyog ni mo sa Bible study mo yun. Busy ko, di ko ka lugar na. Kamura lang. Mo na. So mo na mga wrong priorities karon sa mga atong mga igsuon. Subok yun palandungon.
Mabito ng 2 Chronicles 7:14 unsa may gisulti diha. Kanunay man ni natong bat-bat sa di pa ta magsugod unsa may gingon. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Na, klaro mala kayong tugo na sa Dios. You see? Pasidaan ka na sa Dios. Nagkaroon mo na ni. Nagkagubot malagi na ning kalibutan na. Wala, daghan na gumayog. Di na ko kasabot ning kahimtang karon sa kalibutan. What is wrong with our world now? Globally, there is chaos. Kaguliyang naman yun. Mao man ni mga sinyal na ni sa katapusang mga adlaw. Now, unsa pa na imo naman yun ang makita diya sa mga balita nga mga bulkan ng buto, mga linog diri, linog didto, kadaghang mga nasod, nanay tsunami, nanay mga pinusilay diri, pinusilay dito, diya sa mall, diya sa mga eskwelahan, sa mga diyagan ni mga simbahan, mga sinagoga o mga mosque, mana. Excuse me. Hindi na gyud masabot. Unusual. Gani ang mga kanang mga unos, mga hurricane, unusual. Di nakasagaran ba? May mga aeroplano, mga helicopter, mga crash. Daghan na kayo mga disgrasya sa mga kadalanan. So pa, patay diri, patay dito, gira diri, gira dito. Unya, mo na ni. Mo na ganini nga itong giyatubang nga, the emergence and outbreak sa, unsa ni? 2019 novel coronavirus. Mao na nga. Gawas pa nini, naspulong sa Diyos nga, you will hear of wars and rumors of wars. Now, natinga ka ba? Are you shocked by these horrific incidents and occurrences in our world today? Kini pagpukaw ra ba ni? Na ay minsaheng gihatag sa Diyos na to. Pagpukaw ni. Kaya nga tug no ni wa naman mag kanang panumbaling ni mga katawhan. Mao bitaw na diha sa 2 Timoteo 3:1 ngadto sa 5 sa gingon, but know this, that in the last days perilous times will come, for men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasures rather than lovers of God. Mao na ni. Last days. Okay? Mao ning atong buhat adlaw-adlaw. We are kanang nagalukat kita o nagapalit kita. We are purchasing the time. Kaya gini, di man di kayo pag-usik sa itong panahon kung magtuon ta sa pulong sa Diyos. Labihan sa kabililhon ni atong ibuhat. Kamay nung danon. This is our life. Besides, ato na rin kinabuhi ingon nga mga Kristuano, mga anak sa Diyos. Kasabot ka? Mao na nga, wala lagi ni puwas, wala ni hunong niya itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Adlaw-adlaw na ni. On a daily basis, sinilsilay na ni. Aron mo sink in, mo duot gina diyan sa imong kalag. Kini mga pulong sa Diyos, mga tugon, mga kabubuton, mga pasidaan, iyang protokol, iyang plano, iyang tuyo sa itong kinabuhi. Muna, nga
atong gibuhat ni kay agi kinig tuman lang sa kanang sugo sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao na. Nagsige tagtuon nini adlaw-adlaw. Bahala na kag unsa gipuan kana tingali kadungog nga balik-balik na ni atong gipang tun-an. What am himo? This is the process nga kanang masilsil gyud nato ang sa atong alimpatakan mo na nga karon kining labi na ato karong gibati sa tibuok kalibutan na mga ni. This is global pandemic na kini sa ng coronavirus. Mo na nga ako kining gi-post diha sa atong mga higala nga ni ay klaro kayong panalipod nato nining coronavirus. Salmo 91 kanang 9 ug 10. Unsa may giingon sa bersikulo 9? Psalm 91 verse 9. Unsa gisulti? Because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High thy habitation. Verse 10. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. Na, why makaduol kanimo, why makatandog nimo. Kung naa ka magpuyo sa imong dapit nga puloy-anan, the royal palace, the kanang power system sa Dios, the protocol plan of God, otherwise called the Christian way of life. Kung naa ka magpuyo diha, it's a mental attitude ha. Kung naa ka magpuyo diha, why makatandog kanimo? Kay naa mangkay pulong sa Dios diha sa imong kalag. See? Mana akong gi-post diha. If you are a true believer in the Lord Jesus Christ with Bible doctrine resident in your soul, why makatandog kanimo? Nga unsa na mga plague, mga virus unsa pa nang kinagrabihan. Why makatandog nimo? Apan kung wa kay pulong sa Dios, wa ka magpuyo sa imong dapit nga may gahom sa Dios, I'm sorry to tell you, you are vulnerable. Mo ko'y mahimo. I'm not scaring you. Apan naanas pulong sa Dios, kinaklaruhan man na kayo. Nakasabot ka ba sa akong gipasabot nimo? Now, kini atong gisgutan kay may kalabutan kini sa atong Kristohanong pagkinabuhi ni at magadupot ni atong tunanan nga giuluhan og the real keys, mga yawi that will unlock sa atong pagka tingali murag nangahadlok na ta, itugga na dagkabuhi, sa na naiingon nila. Wana, nangatarantar na ta, sa na nagahord na gani mga tao, sa na nagpanic buying na, wana, grabe. Grabe kung ti mong tanaw ng kalibutan karon wana. Moingon na ng mga tao, asa naman tayo ni paingon? Nawa sila makakita sa punto diha sa pulong sa Dios nga naaray dapit where you are safe. In fact, kanang dapita, that is the perfect environment nga sangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Perfect. Perfect. Wa naman ko kay kanang kinahanglan yan na kay gisangkapan naman ka sa Dios. Unsa may gisulti diya Philippians 4:19. Unsa? My God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Na. Siya ang nagsangkap. Kung you realize all this, kining atong gipangisgutan, nga naantanan ni mong gikinahanglan. Kita ni mo 10 problem-solving devices, unsa pa, faith rest drill, unsa pa,
rebound, all of this, mga doktrina man mga kanang protokol, mga pamaagi sa Dios nga atong gitun-an o gikatunan. Kini mga paagi sa Dios ay mga kalaki sa Dios nga aron ikaw magmadinaogon o kanang malampuson sa imong kinabuhi bisan dinhi pa. You see, this is the time to prepare. Ano sa pamanday? Kung kuhaon ka na sa Dios. Now, I'm talking to you as a believer. But, you know, kung imo kong tutukan ang punto din nga, there are wrong ways to die. Mag-is ko tagamay nini. There are wrong ways to die. Alang sa tao nga dili luwas, ang iyang kamatayon is the wrong way. Nga naman. Of course, hindi kamatay na niya sa iyang lawas. Asa man mo doong ng iyang kalag. Ang agad to sa langit. Nga di man siya magtotoo. Adto siya sa iyang destino. Nga dito sa kanang Mateo 25:41 nga. Adto siya mo uban dito sa mga mga kauban ba ni Satanas o ang iyang mga demonyo dito ba sa impyerno mo kanigong impyerno di man ikay taganas tao para man na ni Satanas o ang iyang mga demonyo for the devil and his angels gi-prepare giandam ni sa Dios apan kay ang tao musalikway mas kaluwasan di man mo dawat sa gugma sa Dios nga ay iyang gihatag ngadto sa tao iyang magisalikway sa tao. I mean ang tao ba mo salikway man dili siya magtotoo. Nibaw naman ta sa dangatas di magtotoo. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. Kadang wrath of God mo ng impyerno. So antay mahimo. So the wrong way to die is to die as an unbeliever. Sabta gina. Ang sayop nga pagkamatay mo, pagkamatay nga dili magtotoo. O ang magtotoo pod na po'y kapilian ra ba niyang pagkamatay. Mamatay ba siya husto o mamatay ba siya sayop? A believer. I'm talking about a believer. A believer can die the wrong way. Kung ibaw kag unsa ning wrong way nga mamatay siya. Mamatay siya sa sin unto death. Ambot pa sa bota na man siya magatuman sa plano sa Diyos siyang kinabuhi. Wa siya kabilin o panulundon nga madawat inigadto niya sa langit. Wa man siya nahimo. Wa man siya mo function sa husto. So siya ay inheritance. Luwas noon siya. Ito siya sa langit kay magtotoo man siya. That is the wrong way to die. But the right way, ang pagtuman sa plano sa Diyos sa iyang kinabuhi. A believer who fulfills the plan of God for his life by money, by growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, pagpatubo siyang kalag, pag-agi sa tulo kaang-ang, pagkabata, pagkahingkod, ug pagkahamtong. Once nga makakabot ng magtutuo sa paghamtong, na siya katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Ug siya, panalanginan na siya sa Diyos. Ang Diyos mo panalangin niya. Sabot ka. So mauna, kung kuhaon na siya sa Diyos, mamatay siya, kanang pagkamatay niya the right way. Mauman ikaw buton sa Diyos. Kini nga itong gipangisugutan na sa pulong sa Diyos. Tingali ang uban ngayon lang. Asa magudang mga bersikulo nga nagasupport niya.
o kung maghisgot as mga bersikulo nga mag-support all of this, kabuntagan ta di ta maka abutan lang sa rapture. Ambot pasabot kining mga punto atong ida. This is the kanang byproduct ni sa makuti nga pagtuon. Kining ato pag riiko naman gud ning atong gihimo gikan sa mga Bible scholars nga nagakuti gayud thorough, meticulous nga ang ilang pagtuon sa pulong sa Dios. They study it from the original languages. Mao ni nga tumatang sa pagtuon sa pulong sa Dios ay sagogical, categorical o exegetical. Ang sa ibot-sabot, anong ay sagogical, nagtuon ta sa pulong sa Dios, gibasihan ang mga kasaysayan nga kanusa the history of that particular chapter or verse nga gisuwat kanang maong pulong sa Dios. Unya, categorical, different categories, mga categories of Bible doctrine, category of or the doctrine of salvation, the doctrine of sanctification, the doctrine of kanang redemption, the doctrine of the faithless life, the doctrine of the rebound technique, the doctrine of the impersonal love for all mankind, the doctrine, all of this, the occupation with Christ, kana mo ni ang categorical nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang exegetical, exegesis, ang pagtuon sa pulong sa Dios gibasihan ang original nga mga pulong nga gigamit niya itong nagasuwat. Okay? So, nahibaw naman ta nga Biblia gibahin nigduha, Old Testament o New Testament. Ang Old Testament, ang daang pakigsaad, gisuwat kini originally in Hebrew, Aramaic, unya kanang sa bato kining katong pagsuwat nila niya na Old Testament, original language yun, Hebrew and Aramaic. Ug ang New Testament gisuwat kini originally in Greek, Grigo. Mo ni. So mo ni atong riiko na lang ning atong paghisgot ning atong Bible study. So nakasabot ka ba sa akong gipatin-aw nimo? I hope so. So din nilang usa kita kutob atong ipadayon kini ni apakita sa ika-unom. Okay? The sixth key of success in life, claiming God's promises every single moment of every day that will lead us to occupation with Christ. Ug adto ta sa kapito, ugma. So ayaw sa ipa, ayaw si Piata sa pagsubay nining atong daily Bible study. Magtuon ta, magampo ta sa pagtakop nato nining adlaw. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagtuon sa imong pulong, hinaut nga kinimay imong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma, ro kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.